Welcome aboard. Oh, ginoon na yung turuto to. Oh. I have a snack. Sani? Hala, bago na eh. Bago. Ra. Gigi. Taruh nga dyan. Usap. Lalo. Mate, what did you find there, mate? Lalo. I'm looking for the mighty egg, mami. I'm looking for the mighty egg. It says to be the mighty egg is a powerful item. When you eat it, you can feel the power inside. There you can find the mighty egg here, my friend. Oh no, I can see it. I can't go. Ano man eh? Ano man? Nansa ka? Nansa ka? Oh! Sleep siya, boy. Let's go. Nansa mo na siya? Ay, best! Oh, luggage. Tara na, bye! I saw luggage. Sige, ano? Tara. Oi noi pai ni cha. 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 Lihid na, hindi ka tanong naman. Isit, biyanin nila. Uy, lubi. Nay lubi, tara bay. Dapat mapara na to bay. Easier kayo ni bay. Oh, lain na sa structure ha. Lain na sa structure. Dali na kayo ni bay. Easy na kayo ni. Oh, lahi na sa tawa. Lahi na sa. Muusab din siya no. Oh, katong timer ba? Timer. Muusab din siya boy. Ayos din no. Ah, maganda yan. Maganda yan. Tangin na yan. Unod, bukog. Unod, bukog. Ginayunga sa mga bukog. Kadaga kayo. Adri, tapita si Trisha. Putot kayo. Hilap! Trish, food rin siya. Sit ka ha. Baya sa tamagi ba eh? Ala, yellow lagi ni. Pasal lagi ako ng yellow. Pinakaputol ng yellow kay ilaw. Bay, need tag rope bay. We need rope. Oh, naikuhan guys. Coat cookies oh. Trish. Puno naman. Inana, tika kalap. Isod sa bag, Trish. Isod sa bag. Mana? Sit ka ha. Napangawi niya. Oh, napay. Wait, napay kuhan. Luggage. Bandage. Bye. We need a bandage. Badar, naikuhan rin badar. Rope cannon. Ha? Aka lagi, gisodan ako sa bag. As brother. What's your whip? Gago na airdrop. Airdrop po. 21 na na. Tara. Kabantay mo ra murag energy bar sa ubos yung HP ba eh? Wala man, naade. Ay, kana mo kaon kag food brother. Kana mo kaon kag food, nay mga food nga na energy bar. Sugda na nato ang misa. Nganong namo dire ng atkat. Green man eh. Wala, naara ko yung nakitang kuan. Tara. Ari naman ako kay mga to na sa babaw. Mukat ka ta diri dapita. Pero nagyanan diri. Okay, Asa, okay.
my god, the fog is rising. Tanaw na ka? Sa may mong na-observe. Prog na gianan diri tapita. Oh, mukat ka ta diri tapita. Napo jay bridge diri. My god, murag mapasar jud ni natong lugar dali kay no. Ano sa'y meaning aning energy bar? Paspas siguro mo regen imong stamina brother. Oh, probably no. Yeah, that makes sense, bro. Oh, murag. Yeah, brother. Yeah, you got me. Oh, there's a luggage You over feel there. Yeah, there's a luggage over there. You see it? Oh shit, somebody. It's above. Where do we go? You lead the way, brother. Bridge ta? Wait, ba? Oh, Trish! What ang lag? Nabuang mo ni siya, oy! Ano na ba sana siya? Ang buta na niyo! Pagkaan sa iro. Oh, itry daw. Oh, musaka! Pagkit siya, aporta yung layo ah! Gi, kaya! Hala, uy! Wala. Uy, Ari, agi sa mong right side, oh! Sa right side, sa right side! Unay luggage. Hala, uy! ato na lang sa left trash, reset na lang dito. Ayun ang pugsa. Hindi, nahulog pagkit. Nadamage pag yun siya. Layo kay, napag-luggage dito. Look! Kung siya nung lusod doon na siyang kinabuhi. Basayo na tayo yung kat-kat diri. Nilayat rin siya Ano nung. na ito, drabay? Na ba? Na? Wala dara. Dito no, sa pikas ang may sign sa'yo no. Oh, nagi siya dumag energy oh. Tres! Tres, asa na ka? Give us a sign. Oh, dara. Trish! Trish! Na, oy! Na? Gi. Katit balik. You can do it. Dali. Gi! Oh. Nikamot, Gi! Oh shit, pre niya. Saka. Ay, kahulog, Tris! Nilayat rin siya giyaha dito. Maglisod yung pagitan mo kay... Sige, bak na lang. Dito ka brother. Asa madami mo? Dia brother, saka dia brother. Kuha ako ng luggage ba eh? Saka dia brother. Saka ito tani diri oh. Diri ba? Ang kasaka ang tani. Saka tana taas patag stamina naman. Gani. You are my everything. Niramdaman mo lang ang puso kong nagmamahal. Bakit? Bukas na, Trish. Kaya rarhead. Side view. Kaya na? Magsaka ta diri. niyo? Ah. Oo. Sa tagsa lang po. Ay mo pa doklog ka skipper. Kana. I like your Ah. strategy. Oh, di ba? Power ka na. Kuha ka! Oh. No, dako lagi naka-create lagi. Oh! Lo! Usa na? Cursed skull. Ayun sa na. Ayun na ba curse? Pangalan pa lang daan, curse na daan. What if helpful no? Naka-slot head. You are my everything. Uy, bandage. Bay, na white mushroom dali ba yo? Na white mushroom oh. Makaan ba na? Hoy! Hala! Sid, tanaw Sid. Sid, tanaw siyang babaw Sid. Sid, tanaw. Boy, matik siya bay. Klaro dyan ko siya kung view bay. Pag nahimo naman siyang kuhan bay. Like, mapahag siya oh. Hag ba dadi no? Luya na uy. Hag na dadi na oh. Nakahag. Hag dadi oh. Buya. Oh, helpful dyan siya ba there? As in, very helpful. Kabalong nga curse na.
Pisit. Ma-revive na Boy, to sa... napuno lagi akong energy, boy. Pila energy ninyo? Taas kay ko energy. Taas kayo ko energy pod. Na yung mga food. Lay. Nikaw ko mushroom. Brother, nakakay ko, Andra. Nakakay ka ng bag, di ba? Na. Brother. Huh! Na yung mga food doon, kung ano. Kana yung butang na bay, kanan ganagi ko na bay kay dili siya ano sa inventory na bandage ug sports drinks dire oh. Are be gamit ka ng bandage ba? Nako isa ka bandage pa man. Ay kapiste na niya, gikuha na sa niya. Oh. Gusto oh. Unsa man na Trish? Bandage na lang ko. Tara. Bandage. Sana po nahimong lamok dito. Sakto ni bay, sakto nito gayan bay. Or sa pikas ta. Oh, I agree. Sakto ni buisit. Oh, lagi. Ay Trish. Napay na yung mga berries dito siya. Kanaan dito. Sirihit mamurok tabanog. Napay bere to Tresha. Kaya ni. Kaya natin to. Oy, murag sayon na rin yun nga kuwan ba? Trail ba? Mo celebrate ka sa yun. Ha! Hikay men. Brother! Wako. I got you. Okay. Trish. Mars. Nice one. Di ba ito ko ginawa? Yari din, ligaw kay ka rin din. The cursed cow. The curse though. Taas sa energy ba? Uy, grabe sa mukhaon taas. Basta dili lang ka kuan. Basta taas lang ka. Sakto bitaw kung ingon bitaw. Hinduta ni nga ko na layout. Sayo na ni siya ba? Gani. Ubo lang dito pagsugo. Bugo lang kita itong nag-first try ta. Sala ka na siya. I mean, oo. Pag-uro pa tanong ato. Bati tong trail atong first ato eh. Grabe pagka tag-struggle ato eh. Moso ito gihatag na seed pagka sudod na ato. Yan. Napay lobby dri. Wala man B. Ano ka uy? May lobby dri pero napoy poison. I mean makarin siguro ko ani para sa lobby. Kuno poison. Namay init mo pod. Ako lobby. Gamay ra ako Mahulog lang. hunger man. Tungod sa mong kuan. Mahulog lang ni. Man. Hello, oy. Tara. Kakao na lang. Ka ba there? One Kaya bar rin eh. ko. Mana? Okay. Nya. Are kaya na. Nare dire. Son. Draw. Ya sa usaw lupad raman. Dire. Yo, kinabuhi na lupad raman. Dire. Nakate dire. Gi, saka. Saka pa yun. Samina. May hapit na ba na yung Oh, hapit na ka ma-revive rin. Shit. Trish! Very good. Almost there. You wanna na toy? Oh my We're god, the bro. squad, Bye. mate. I saw the smoke. We're the Oh squad. my god. I saw the smoke. We're the I saw squad. the smoke. We're the good. And I opened up my eyes. I saw the smoke. Naay ko na. Trish? Na jellyfish.
Nagini kuyog kalag eh. Buang tabanog magunagod. Oh my god, mayuwa na to ba eh, first try. Professional, my god. Professional climbers. What a Okay, climb. kami guys, let's go! Whee! Biya na to eh. Oh, speedrunners. Speedrunner. Speedrunneries. Easy. Uy, Wah! May mushroom. bay nay antidote Ano ba diri yun? bay ug luggage, energy Ako drink. na sa poison, no? Nay message dire, unsa man scroll? Eh? Dear diary, bad news. The ship captain made an oopsie and we've wound up crashed on this mysterious island. Thankfully, Pahawa din! Thankfully, Kuha man nimo Trish. with our whole troop working together, we just Q. 4Q. Ah, ba there? Tama na. Nasa kabag! Hey, let's go. Ato sa i-revive sa head. Diri sa statue. Basta, Trish. Ay. Wehid, mabuhay ka hanggat gusto mo. Pak. Tagak. Welcome back. Welcome back. Saan, Trish? Basa, basa. Sa ka, uy! Map. Basa, basa. Dear diary, bad news. The ship captain made an oopsie and we found a crashed. How? Di ko kabasag tarong! On this mysterious island. Thankfully, mysterious islands are specialty. With our peace... Eh, padula ko. Di ko basa... With working together, we'll reach the top of the peak and signal help no time. In the meantime, I'll take the opportunity to add additional pages to my famous guidebook, Scoutmaster Mary. Welcome to Mobile Legend. A jet to... Hey, W's in the chat by level 1 W's in the complete. chat. Make that W's in the easy. chat. Light it. Light it. Cook it. Cook it. Cook it, we gonna cook it. We gonna eat it. We gonna eat We it. and gotta we eat cook it. Taasa sa tong energy ba yun? Oh my god. Let's go. Ang naman na siya, uy! Let's go. I'm going to there. Ay! Ano kay slot? Slot ana? Oh. Tara, tara na! May tagsayin sa'yo no, Nino? Tara, tara, tara. Uy, naluya man! Dong! Dong, tabangi Ay, ko. sige na matras. Tabangi ko, Dong. Unsa makalo? Na may tubig diya, Dong. Oh, okay ko. Paul, nara. Tubig, buko. Tubig pati na. Buko mo siya. Sa tubig akong ginahang ng bubo. Samantalan siya ay. Kailag tubig. Oh. Gag. Gago. Ah, sa manaog ta sa ubos ani. Oh. Dinasa mo tumawag yan eh. I feel ako sa insayan pa nga trail ba kumpara tong last time. Tariyaw na. Ha! Hallelujah! Hop! I'm Spider-Man. Kafyut, kafyut. I'm Spider-Man. Gi. Lugogo. Sorry. Ah, parkourist. Parkourist. Oh. Dah. Ah, you ha. Oh my god, pro player.
Puno na akong energy. Pwede ka nag mga food. Bay. Oh, okay ang yellow. Okay ang yellow. Gana ko sa berry. Kaya may na siya kuhan sa bag ba? Nya ba there? Kaya ko niya po. Ay, ni red berry dito. Luguan. Manandong mo. Kaya latanan mo. Unod bokog. Kita pukan sa mga tawong agagmay kayo dring dapita. Nagdukod-uko kay nawanan ilang bunbunan. Unod bokog. Uy, nekunat. Lamat, Lods. Ano na ay? Naman din ikaw. Di mo ito maunsa. Oh, bitaw no? Matunok mo na bay, promise bay, matunok mo na. Kay naman siya spike. Nya, pwede po na siya volleyball player kay mo spike man na siya. Pwede po dragon eh. Spike. Spike. Spike drop! Amping mo aning ko na. Amping mo aning ano ah. Mabuto ka na. Boss! Maing Pasko, boss! Maabtan kita sa bagon. Alin na ba na yung magbag? Natagak siya. Hala, saan na? Ang sound? Nailagay sa ubos ba yung? Nita, nana may rope ba eh? Amping ha? Nana may rope? Ha? Nana may rope? Bind rin mag-grab na to. Ano yun? Actually, pwede rin po diri. Pwede rin po diri. Lubot mo. What's mo to? Tari. Patong na ko, dali. Patong na ko. Gi. Lisod na si Karid na ipain. Naibuyog sa right side, ari sa left. Dali. Pwede na ka mo grab. Okay. Mars. Uy, ang lubi. Nanibuthan ang buang. Na? Wala siya kita to. Mars! Din. Ito ay, nung nagsup-sup ng mushroom. Alin tali. Okay. Left. Left. Uy! Layo kayong buyog ba? Layo kayong buyog. Kita na mo. Madlock yun yung mga aninipot sa buyog. Mo gani. Re. Puro man itunok ba yun? Uy, awesome pa mga agian eh. Matuyok ta ba there? Around? Or? Ambot lang. Wait lang. Puro man itunok dire Wait boy. lang, sakka dira. Sayang nga, pre. Dari oh, sakka mo dari oh. Tulog manitanan. Oh, gani. Pikas na kaya tagi kaya? Dito na lang niya. Diyan eh. Asa nga pikas ni left or right? Right. Kaya kung mo left na maayo, mag-fog naman na dira. Kasi na siya like around ba? Around ni... Basta maabtan ta sa Actually, zone ba? pwede na ba tayo? Kaning kahuya ba tayo? Pwede doable ba kaning kahuya? Try ako. Di siya ba there? Di siya makapiutan? Hindi mo cut. Dili. Nili. Dili.
So, asa man kita? Pikas yung tagi. Asa ang pikas? Dito ba? Sa may right ba? Right. Dato sa may waterfalls gani, padung. Sige, ikaw, lead the way, lead the way. Kaso tunok mo gani puro good. Why ganan diri sa ubos? Go, go, soon kami. Saan kita pa doon? Wala. Back. Lord, huwag kag siya. Bago. Balik. Why ganan dira? Balik daw. Na dira. Okay, try na to. Nanay fog ha, kita man na, violet o nanay fog. Maabtan ta sa fog dira. Dre. Nana, dam. Light kina. Paspasalan nato ni Becky, maabtan tag fog. Ay, salamat. Necklace she. I read. Nice. Around the rosy. Badam kuyawan mo ka. Walay daan dre boy. Walay daan dre sa likod brother. Dead end man dira boy. Sige. Dito kita sa right brother. Wala mo ko take one sa sa left. Makalusot ra man guro ta. Nay bangag raw. Nagani bangag. Try na to boy. Doong na ang fog. Kaya na. Makasakar ka? Pwede na masubay diri oh. Dre. Subay ka niyo? Pwede gid eh. Makalawas na diri. Ay, salamat. May tunok. Matunok ta. Lain sige gili no. Ano ba? Follow me. Follow my lead. You will not tunok. Oh, tapos. Dere. Padidit. Di na ko na wala tunok kay kini sa right side. Kani ba wala tunok? Bugo man ako mic, bisig on off. Kani oh? Makaagir ha? Naunsa man ka? Oh, di wala tunok. Gigi. Hindi pa pa di. Ang pagkatan na kumabot hindi ako. Hindi ka. Ha? Matunok ta? Hoy! Matunok, dili. Matunok ba eh? Ari na ba doy? Naikon ba doy? Naigyanan ba doy? Ari gan. Agay. Natunok siya, gamay. Ali tre. Asa diri? Nat, kani babaw. Sirihid. Labang na siya. Dre ba oh. Rehead. Kabot ka di? Extra energy di. Okay. Extra energy din na wala na akong extra energy. Wala may piton ba eh? Nakaabot mo dira? Wala. Nakalayat ako diri. Sunod, asam ta? Ito to the right, brother. To the right, tunok man diri brother.
Tunok. Ay, diri. Kada diri atbang? Bude! Na? Trish. Wala kay rope, bay? Wala, bay, wala. Ari, Trish. Nice. Trish. Ay, pag ali sa dan. Katong giagian ni Rihid, oh. Wala pang tangad to. Matunok lang tagamay, pero magmamaneuver naman siguro to. Traw, kita ka na rope ko! Babaw, hangad! Oh, naa lagi. Okay. Tangan ako! Hop! Dili ka ka-swing? Dili ka ba, bay? Kato lagi, gagian ni Rihid lagi. Dito, oh. Gagian ni Rihid ba? Uno sa rin? Oh, nakaya ka rin ito! Nanasag ba po, pre? Wait lang. Ay lang. Gapa stamina ko ba kay kuwangan ko stamina. Natagak pagid siya. Ay, ito mapatiran na sa Nimotes, malagpot ni. Hey, Naira! Ay, pagkaon. Knife food. Pagkaon. Kuha ko sa ka-food, gikuha ni mo? Ay, labi. Ta. Buang man ako mic, magsigkapaw. Gay. Saka pinakababaw. Nan. Gay. Apa koy? Ambak, Trish! Na, wala. Kansi na kay kana. Right. Ato sa right. Lunge, sa right. Pak! Boss? Murag layo. Dito yung tagakan, boss. Trish? I-revive nila natos. Namatay siya? Hoy, gago, kuyawan ako ni Motrish, oy! Gago! Kuyawan ako, ay! Gago! Nakuyawan ko siyang ghost. Tarid. Ay, naku. Da. Rebener. Whoop! Very good. Kuha niya, kuha. Okay. Kuha ko, please. Ay, thank you. Nice. Okay, pawis. Matusok! Ay, ko ito! Okay. Are, ambak kami. Ambak pa rin. Ay, labay, marag di takabot, bay. Kabot to? Di na kabot. Ano ba? Nakakuan. Kabot si Red. Oh, nice. Ambak ka dapat sa kilid oh. Okay. I-boost ka. Okay. Ha! Asa ka? Napoison ka? Oo, wait lang. Nako yung antidote. Akira. Gamay kay poison bay. Ay na sayang nga. Gamit para sa unya. Okay. Ayaw, gamahira to nga boost. Red! Oh! Wako! Nice ka one! Nice! Ha! Red! Brother! Nice one! Let's go!
Okay, tara. Lang. Dali, boost. Sige, bus. Dali. Oh, nice one. Reed. Ako. Nice one. Brother. Nice one. Ah! Uy, may nilagage. Sana, pagkaon? Kana. Nay food, kana. Muna na. Ay, napay mushroom dito. Oh. Napay food ito ni mushroom. Mushroom. Pungutan na ani, asa tamagi after diha. Pumunta na, makuha ba ng mushroom? Bay, dili na to sa right bay. Okay, Dili na to mo diha. Na dito sa right, napay ko nito. Napay ka ng Saban? na. Luggage, kuha to ba? Ta. Kuha sa tato. Importante kay luggage ba? Forward. Yaw, nalagtabanog ka uban, boss. Ala, si Ridin! Na? Ne? Asa siya? Was, bay, duha ka buk luggage ba dito? Boy, pa ka? Buhay pa siya? Red! Red! Buhay pa siya. Wala kayo siya na damage. Dito, ubusan na, Son. Patayan niya. Ha? Tama there! Bay, nadaghang ko, Andre. Nadaghang ka ng luggage. Oh my God. Brother, na chain launcher. Batiag na akong ni Motor Shay. Gamito sa bago eh. Brother, na ako'y chain launcher. Saan na siya? Oh, Asa red, Ay, uyis yung pagid. boy sa red. Ha? Patay na siya eh. Wala na yung mga bilin dito nga mga items. Patay na siya. Wa may yung soul. Hindi. Buhay pa si Ridin. Taas pa Uy. kayo life man. Uy, Kilby! Dire. Dire. Left. I-boost ka dali. Hindi. Okay. Boop. Pisko. Saan ka pa to? Yara. Yat! Red! Red! Uy, Buhay pa siya? may po siya, uy! Nice ka! Oh! Yawa! Red! Kuha ni Red! Nay food re oh. Red, kuha ni Red! Nay, bandage raw. Kuha na. Kaya kung bandage ba eh. Napay bandage raw. Lagi siya pa ba? Napa? Wala na di ay. Wala ban. There we go. Hari, boost. Di mo madanlog ba eh? Di man. Wow, kills! Ha! Ayun sa kayo download. Bay, nanay fog, bay! Oh my God, bay, paspasin ninyo, bay! Wala na. Holoko boy. Saka. Dali. Ulan. Bay. Bay, bre! Sabay, bre! Bre! Tara, bay, paspaso na to, bay! Saka diya. Stamina. Kilid, Zen. Kaya ra dire. Kaya naman. Kaya ra yan! Ako ra ka na, ni-regen ako sa mina. Kaya
Okay na, nare-regen ako stamina. Wait lang. Grenade, click me, dali! Oh, salamat. Dali, ayaw, pasaka na. Tulog ka na, Lex. Dali sa down! Dali sa down! Dali sa katri! Hawa ko yung stamina. Wak ko stamina. Gaulan, pag yun! Oh my god, here we go. Okay. Di ma-fire! Shoot! Bas-basi! Ha! Ah! Hit! Benar! Let's go, benar! Bas-basi ninyo! Bas-basi! Hop! Bas-basi ninyo! Layo pa na ito, kaya Buto mo niya, Sid. Buto mo niya. Sige. Gibaw ko! Brother, mabuto ka, brother! Gibaw. Oh my god, this is the real... Di mo kapot! Kaya ko to. Sabi ni Mami, I love you. Kapot mo! Bye! Si Jason. Dali, okay ko! Dali! Sid, huwag yan ang Panginoon, Sid. Wako ng loot! Wait lang! Wako ng loot! Buto, bak. Uy, asa mo? Uy, tapangin ko! Brother! Never alone! Nakay wala pa yung rope, whatever! Dali, Sid. Left zone. Mas dali sa Left? Lagi. Imong bag, lagi. Imong bag. Yung bag. Yawa! Brother, doon lang kayo, brother! Oh my god! Wala kayo! Doon lang kayo! Basbasin ninyo! Oh my god, nanadiri boy! Bay, dari bay! On me! Saan mo na? Tara! Nakap! Sino sa cut? Ano man eh? Gate! Boy, wala ko stamina! Tabangin si Sid. Napa. Three! Tabangin si Sid. Tabangin Si brother! Ay! Ay, salamat! Ha! Dadlog ka! Taglaw kayo! Dire sa kilid! Dire! Oh my god! Na! Saka na mo! Hali, ibus! May pagkaon sa iyo. Ha! Okay! Piste! Asa pagkaon? Patay! Asa likod? Tara, Likod! Biri! Biri! Tara, Biri. Oh my god! Isa na. Dali, kanay. Ah! Oh! Kung usa! Uy! Read, food! Read, food! Yeah, Sid. Wait lang. Kilid Oh pa. my god. Ay! Wala ni Sid. Ay, bay, nakoy poison, bay. Hindi ko mo-rest Napaisog ka? Oh. Ano, Bri! Ah, okay na, nakasakan ako. Oh, diyan lang. Okay na. Diyan lang. Asa mo ni? Diri. Oh, diha. Ay, natapo! Diri. Diya. Saka dia. Matusok mo ha. Saka mo dia. Diri! Carry Diri, Bri! Asa mga Bri? Diri, Bri! Gusto ko diri. Nagulan pa kid. Matusok mo. Bahala na tusok! Bay, patay na ko, bay. Diri. Wala ko stamina. Antidote. Ora, bitrap ako! Namatay na ko. Gitrat na, antidote! Namatay na ko. Bebe, i-revive ako, ilang! I-revive ako! I-revive ako siya! I-4. Click ang 4. I-click ang 4. Na. Dagan na mo. Dagan na mo. Paningkamot pagin nyo ha. Dagan na mo. Buday, makita na lang kung campfire din! Ang campfire! Ridin! Straight run na. Rid kayo, Rid. Dia. Ya, mas tol dara.
Tanang statue! Tanang Oh statue! my god, nanarit! Nanarit! Welcome back! Ay, salamat. Tara na, tara na, tara na! Woo! Apag! I don't know. Napay bag tray! Napay bag tray oh! Ay kaso wala na may bag no. Okay na, okay na. Wait, ano yung mushroom? Wala lagi ko yung mushroom. Tulo na lagi. Tulor ha? Wala kay food? Tara. Di, okay na. Okay na, okay na, okay na. Dako ra live. Okay na ko, okay na. Katanin nyo, okay na ko. Bay, snow bay. Olo. Uy. Ah, gamita tong chain bay oy. Bay, kato dyan naka-clutch, bay. Wala na to. Kato dyan naka-clutch, Wala bay. na to. Kausar to gamit. Ay ko, ina, dangog kayo ni. Siya nga sa bag, bay, bay. Naubog ni Sid ba? Sayang ka to, bay, bro. Halala, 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 usap na, bay. What the heck? Saman, saman, saman. Bay, usap na, bay. Nalagay na yung something. Kasi something. Ha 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 ha. Nay blizzard boy. Matugnawan. Ano man na? Nay blizzard. Pareha guro na sa rain bike ato mag-uwan ba? Ah, laina na, uy. Sponsor niyo ba basta mag-blizzard agkay yahak. Dagang cake luggage ba? Tara, tara. Biya clutch auto chain eh. Ang antidot, grabe kay clutch ang antidot sa kuha. Gani. Nalag-luggage eh. Patay blizzard. Ah, ko magpa-ari na mo oh. Magpatalipod mo. Ay ko ikuan Trish. Imo mo ko gituod sa babaw. Saon man ni eh? Wala na. Raid! Go, ko. Napay luggage ito. Uy, nai-rope. Mga luggage ba? Gamit ko siya ba? Nice, na may rope to kuan bay. Daghan naglagay sa Trish. Na napuni katong luggage nga na curse doll ay curse skull ay. Padidi tra Trish. Asa sila brother? Asa mo? Okay. Blizzard. Hello. Guys, hello. Hak biya oy. Na-damage bay. Napo may bandage bay. Gay ko yung bandage bay. Gay ko bandage. Guys, gay ko bandage. Q. Thank you. Tara, sugdanan na to na. Ta. Nakoy anti-rope ba? Yung saan gamitan ng anti-rope? Oh my god, blizzard. Abutan sa na. Tara. Dre, kung natugnawan mo, Dre.
Wait lang. Ako sa ubos. Tara. Tara, bay. Paspasan na to, bay. Saan, bay? Kumatugnawan mo, galing sa lantern. Ito na po yung luggage doon. Layo, lot. Yung kinahuna niya, eh. Layo kayo. Sayang. Dili. Biya to ko niya, bay. Luto to mga clutch eh. Yara, samina. Kaya niyo. Thank you. Mag-blizzard yan niya, mag-blizzard yan eh. More recently ang fog every now and then, every level. Okay. May food na to. Record na siya, asa siya padong. Kaya pamatay. Uy, magkakong food. Kita siya sa food, murag damang nga ka nagigutom mo. Blizzard. Uy, I do. Uy! Let's go. Oh, ni apple, brother. Salamat. Naghanag berries, uy. Uy, nilupat! Naadri! Bro! Yan saan to ni mo? Nayab. Kasi na-hold. Brother, Oh, napa-slot legit, imong bag? almost Napa-slot mo bag? Murag wala na, brother. Wala na? Wala Ari, na, pero wala na. butang nga ko, be. Nakoy duha ka energy drink by the way ha. Lala! No! Red, mabutang nga ko, Red. Asa, Red? Nyara niya. Ari, good. Ay, nalang, kanuuna lang ko na eh. Tat. Brother, musuot ang cave, musuot na tatag cave. Dira, na bangag. Okay, bago na sa to. Lagi, perfect kini mo kay hangul mo to. Ay, pistika. 3. Makasulot na dira. Ay, nailagay sa baba, bay. Nailagay sa baba. Dere? Oh. Actually, nagigagawa ng river yun. Cave lagi, cave. Lisod siya, pero safe. Ah, naipiton ba yun? Awan, naipiton. Nay mga piton sa babaw. Ano yung mga piton, ha? Gani. Ano yung mga piton? Nice. Are, on me. Namin ni Katkat kahoy yun. Sa may plano na niya. Practice na. On me. Kapag ka na rin? On me. Kupot sa pitan rin! Ayaw ki! Grabe! Okay na, kasi na. Abre. Arid. Pistin. Agay. Ku ako please. Hindi, ko ako rin din.
Bade, mag-abot ka ni. Kabot ra. Madamage ba dira dili? Yara. Kuha ako. Thank you. Okay. Dili, kilid. Dili, i-boost ka, dali. Go. Dili, brother. Wait, madamage mo na nga bato ba eh. Di, madamage mo sa bato, di ba? Frostbite mo? Tabangin ko! Saan tabangin ko? Naara ko, uy, buang man siya, uy. Kabarog ra mga diha. Saka, uy, naarap ka! Praning man siya, uy. Puro pa na siya karang sa mabaw, uy. Brother. Ah, wait, nakasaka na sa rihid? Oo. Re? Ma-frostbite mag... Nani, sakit na nga. Mawala ang mga frostbite, di ba? Dali, Trish, i-boost ka, dali. Re, i-boost ata mo. Kami kayang boost, bay. No. Ina ko, brother. Okay. Magdidikit. Pakuha. Ah. Ay, brother. Kuha ko. Tayara. Go. Awas na binawal lang. Piton. Kapyut. Ay, ka-bullshit. Ano ba dito? Ha! Usama na. Saan ka? Nabuthan ko ka ng murag kristal nga bullshit. Okay. Nya Sana pawala dito, sa mo sa kuan bay, pawala sa mo sa frostbite. Usama niya akong vision bay, gaway tra akong vision ano man ni. Kabutan ni, dapat kuhan mo, katkat ka rin niya sa pinakatuway, i-hold ang piton. Daraw. Na ako'y ka ng rope cannon bay. Alay, tanawa na ko na siya ba dayo? Nako'y rope cannon, mataga ka Trish. Na. Salarin nyo! Kita ba? Nako'y rope cannon. Ay, ano na ba rin? Dili sa babaw! Kibaw lagi ko nangitar ako karon. Asa ta mga gi after ani bay? Ay, kani usa ka una man, mura jud kung siya mabuha. Kanaw? Na. Usa mo taon ni siya oy. Dali ra mo kay trabaho gud, mga nara ka diri oh. Ana niya malayat ka, mo hold. Di kay Dali ra kay trabaho. Lagi sa kilid bay. Pastamina sa mo bay, pastamina sa mo. Ano mo sagit? Ano, ipiton dito ba dayo? Asa. Tu babaw, tu. Mao na ako ganina, Trish. Ora, bro. Nakay nabuak nga kanang kuan. Kita ka na. Makapaway ka sa piton. Bader, nagpahaway ako dire kay na frostbite ko. Alright. Makapaway ka sa piton. Usa-usa ra ka tawo mo ko sa piton. Ana, okay na. Sana. Bakit Naguba ang piton. Naguba? Maguba ang piton bay. Nay mo na flower dra ang makapatulog nimo, itanaw. Wala lagi. Usa ni bay? Kila. I think geyser nga mulupad ka sa babaw. Ay mo doon sa geyser. Ay mo tanaw sa flower, matulog mo sa flower. Energy drink wala na ko'y food diri. Dre, kailangan mo saka, Dre, bay. Okay, ta. Ay.
wait. Dire. Naibangag dito sa left side mo na. Dire. Kibalik ikaw! Ay, asa naman ta? Asang bangag? Dire, naibangag dire sa pikas. Pero na may... Sir! Naman si piton dire oh. Na may piton pa dire oh. Asa man dire ta pikas? Dira na lang dire oh, dire. Kausam na dire. Balik, oy, bakla ako nun. Ay, ambot. Asa mo? Nadre. Oh, naibahayag dito, agyan na sa babaw oh. Ang piton. Nay, Dakang bakla. piton dire boy. Na dire ang bangag ba ya? Dire ah, to. Hoy, tiro. Gani. Taraha. Gamiton daw ning kuan ba kaning anti-rope cano. Saan siya? Maulang, anti-rope man siya. Sumukuha siya, bro. Ay lang. Mangita rope, no? Mahulog ka? Okay ba ako? Babaw na ko ba? Sa kanan din sa babaw na ko. Platform sa babaw? Hindi na ako. Dire, wala. Wala. Asa naman sa siya, eh. Di tamabot dito. Napis. Awesome man ni boy. Ay lang ba? Kadit lang ba yan? Ako tanahan ba eh? Hindi pa nakapatong draw na question. Patong ba dira? Isa ka rin dito babaw. Kita ka ng platform brother? Kana. So, asa ko katubang? Babaw na. Dito mara dira para makalabang ta dito pikas ay. Slide rang dito. Animal! Scott, oy, wala ko bandage. Yahak. Wala ba, gamay na kayo stamina ba eh. Wala mo yung mga food? Wala na. Ano naman yan? Kung saan pa yung mga equipment ninyo? Nakoy rope dire. Rope? Ambil rope. Wait, bawa na ko ang rope. Saan ako sila pagi? Dara. Ayaw dira kay ma-slide ang rope. Nakoy duha ka energy drink pa eh, pero ang pinaka-idea lang pwede na ito agyan ba? Dari magod ba yun? Kaso asa na siya makonect? Wala naman ay makonect dira. Uy, nalin. Rope, di ba? Sige, ari akong buhat ito na mo. Mag-energy drink ko. Ambi ang rope, be. Tara, butang lang ako. Ano may bandage ba eh? Bada! Yeah! What the? Sid, na luggage na to, Sid. Kung doon ko papadulong, Sid. Mamantay ka? May Ha? luggage na to, oh. Oh. May luggage na to. Pero dito takatag
Asa dito? Babaw dito? Lamang bangag dito siya. Sa ako rin. Kuha ko rin. Kuha ko. Kuha ko. Kuha ko yawa. Abalik na latas gawas mo na eh. Isurat rin ba? Wala na tayo equipment. Asa man ang bangag? Diri brother, dry na to, diri brother. Makaon eh. Bay, diri sa kuha bay. Hello? Bullshit. Biya. Ay, ang bebang! Asa yung energy drink? Ano mo yung energy drink? HGG? Na diri na, tagak diri sa kuha. Nagyan na Trish. Nakalisod ba, Audrey? Wala na tayo food boy. Dapat na magawas para sa food. Mamatay kita ni sa kan by fog. Ganihara ta. Yawa. Bay, gamay na jugay ko stamina bay. Kuha ko bay. Nay food rin oh. Katag food niyo bay. Kaso mo saka pa. Duula na lang sa fog bay. Dili na takakuha. Trish, kuha ko Trish. Kuha ko. My God, bay, 1.8 na lang dyan ako stamina. Wala may food Pwede eh. na rin, pwede. Alibre, nako yung energy drink, bahatag mo pero wait Ay, lang. aya ba der kay makatulog ko ana ba der? Saan ito paglabang dito sa pikas, may pangkana. Lauma na ba yun? Kami, willing kumuambak, abot na ninyo. Awa na. Tres! Nalayo kay ka, Tres, kayo. Dirin! Salon ka! You are my everything. Oh, I made it. Naka mo. Ara! Kabot po? Buka dahil sa gibutang nga ropo, yati. Bay, mamatay na ko ba der? I'm gonna die. Kara, pitong, Gi, paway. Gi! Ngano ka galutaw sa hangin? Ako na lang siguro, manigamot na lang ko. Bebe.
Baday? Baday? Namakayan ka. Ay, ito oras ako. Tayo naman. Kirig na din. Oh shit, boy. Wala siya gusto stamina, boy. Bati, ay. Wala ako niya, Okay. Okay. Yawa na. Ala, uy, wala pa dyan ako. Bay, nanang fog, oh. Kita na. Kilid mo, brother. Right side mo. Ah, doon lang kayo. Bye. Wala, bay, we're dead. It's been a good run. It's been a good run, boys. It's been a good run. Crouch. Crouch. Kana, naipit. Gi, brother. Okay, wait. Ika na, brother. Gi. Sludge. Bye. You are everything that I'm deserving. Dakuha di sa life ni Rihid, uy. Dakuha sa bar sa imong 100 good. Asam na siya mo sa nanay pa din, nanay fog. Okay. Okay. Okay, sabi na. Sakalod. Balik na po! Di, kuhan to, puno-puno to sa kuhan, bar sa iyang stamina. Sludge! Sludge! Nice one! Oh, sige, pagtanom na lang. Asa pagkaon? Pagtanom na lang diha. Dili niya maklaro ko eh. Order din niya. Kaya mo yan, Lods. Sludge! Nice one. Sludge! Pod, uy. Sludge! Ay, pagbuot. Go! Sludge! Nice one. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Gi. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Siyang nga ba yun? Oh, taas na kita ba yun? Darling of my heart. Nothing to be jet to holiday. Reporting for duty, sir. Shoot, Iris. Shoot. Reporting for duty. There's the answer in your table. Oh, Ay. Muji pa tayo. Pita malas G's ba eh. Kapoy naman. Layo na ka nag-progress.
Naunsa naman eh. Naunsa naman tao na siya eh. Take cheer ba? Take cheer. Go guys, go, go, go. Go, go, go. Go, go. Sa man eh, yun sa may cheer na to dere. Lods, mag-alas G's naman, Lods. Sure, di ka mo. One run ta nga. Purte pa tong layuan na tong sakaan. Bay, aligod mo ba? Na ko i-check ba? Nausa mo siya. Nausa. Aman. Kaning na options diri sa kwan ba? Saan na siya? LFG. Ano lagi? Duwar gid eh. Tenderfoot lagi. Tenderfoot kay wala si fog. Mga ni. Sunod na po day. Duka na po eh. Yeah. Dapat taas na kayong run bay. Mag-run tag balik. Wala dugay kita makon. Tapos kayo. Mabdan pa tag ano. Parang na naipit, di mong itlog. Watch me wet. Good run. Good run. Nene. Watch me wet. Good run. Good run. Gapo kito bay. Ikon. Intense kito ganiya bay. Toli. Saka na to sir. po. Yes, sir, yes. Ang chain ginakaingon na to bay. Toyo to eh. Good job, guys, good job. Okay, Isura watch sa me ice. na. Ay, grabe Watch- matong ay. Yeah. Spider-Man ano ba? Dapat Yeah, next yeah, game yeah. ha. Next Okay. run na to. Rehead, litsim ni bataan ni. Yeah. Okay, dapat Okay, next watch run. me. Ano saban? Next run kay dapat malampos na nato ha. Tapos ano? Watch me Okay, wet. okay. Watch me. Watch me wet. Aray. Watch Superhero me. ano? Superhero landing. Superhero! Kana ba rin? Kana ba rin? Ambak na ba rin? Oh, Kana ba rin? split one. Oh. Ha? Ano ibuot na rin ba? Pero katoy mong posing ni mo. Yeah, oh, na rin. Si Kira, pusing kira, ako. kira, kira. Katoy mong garahan ng posing mo. Ah. Yes, sir! Reporting for duty, sir! Oh, grabe. Oh, God. Action star mo kayo. Yep. Asa nga, ang button sa emote kay R. Nya, maratay. Ed na ta. Kapoy ni bisyo. Yeah! Ah, nangaluya.